Daigon ka ang Ginoo, uban sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing hingpit. Daigon ka ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, ubulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Padayon natong iyampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan ug ang kasulbaran nining kagubot ug gubat nga nagpadayon hangtod karon. Makabot unta nato ang kalinaw o kauswagan sa tanang katawhan ug ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, nakighiusa nato dinhi, pinaagis pagpamalit aning atong mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga makapahimo nilang tinuod nga malambuon ug balaan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluhi kami. Ginoo, kaluhi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluhi kami. Kristo, kaluhi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalag kanamo, Ginoo, kaluhi kami. Ginoo, kaluhi kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, mahigugma unta kami kanimo diha sa tanang mga butang ug labaw sa tanan aron makadangat kami sa dili makita nga mga kalipay nga imong gitagana alang sa mahigugma kanimo, kadtong kalipay nga labaw sa tanan nga among gipaabot. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Giingnan na usab ako sa Ginoo, taw sa dili madugay, kuhaon ko gikan kanimo sa usa ka pagpamilok ang taw nga gihigugma mo pag-ayo, apan dili ka magbangutan, ni mo hilak, ni mo agay ang imong mga luha. Panghupaw apan ayaw lamang pagkusga. Ayaw pagbangutan sa patay. Pagpurong, pagsapatos, ayaw tabuni ang imong naong, ni mukaon ka sa kanon sa tigbangutan. Busa sa pagkabuntag, gisultihan ko ang katawhan, ug sa pagkagabii namatay ang akong asawa. Sa pagkasunod buntag, gituman ko ang gisugo kanako. Og miingon kanako ang katawhan, nganong gibuhat mo man kini? Unya giingnan ko sila, nga miingon kanako ang Ginoo, ingna ang katawhan sa Israel, nga nag-ingon ang Ginoong Dios. Pasipalahan ko ang akong templo, nga inyong gipasigarbo o gimahal, ug ang mga anak nga inyong gibilin, mamatay sa espada. Buhaton ninyo ang akong nabuhat, ug ayaw tabuni ang inyong naong, nimukaon kamo sa kanunon sa tigbangutan. Pagpurong kamo o pagsapatos, ayaw pagsubo ni paghilak,
apan magniwang kamo tungod sa inyong kasalanan ug mag-agulo ang usag-usa kaninyo. Si Ezekiel nahimong usa ka ilhanan alang kaninyo, busa buhata ang tanan nga gibuhat niya. Ini kahitabo niini, makaila kamo nga ako mao ang Ginoong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Gikalimtan nimo ang Dios nga nagpahimugso kanimo. Gikalimtan nimo ang Dios nga nagpahimugso kanimo. Wala ikaw magtagad sa bato nga nagpahimugso kanimo. Gikalimtan mo ang Dios nga nag-anak kanimo. Sa pagkakita sa Ginoo niini, napuno siya sa kaluod ug sa kapungot alang sa iyang mga anak nga lalaki ug babayi. Gikalimtan nimo ang Dios nga nagpahimugso kanimo. Taguon ko ang akong naong kanila, miingon siya. Ug tan-awon ko unsay mahitabo kanila. Pagkamabalhinon nila nga kaliwat, mga anak nga mabudhion kaayo. Gikalimtan nimo ang Dios nga nagpahimugso kanimo. Sanglit ila kong gipalagot sa ilang dili Dios, ug gisuko ako sa ilang walay hinungdang Dios. Palaguton ko sila sa usa ka dili katawhan, sukon ko sila sa usa ka buang nga nasod. Gikalimtan nimo ang Dios nga nagpahimugso kanimo. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, nalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo.
Usa ni ana kahigayon may miduol kang Hesus og nangutana kaniya, magtutudlo unsa may maayo kong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Si Hesus mitubag, nganong nangutana ka man kanako kung unsa ang maayo? Usaray maayo ang Dios lamang. Tumana ang mga sugo kung buot ka mosulod sa kinabuhi. Siya nangutana, unsang mga sugua? Si Hesus mitubag, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak, tahura ang imong amahan og inahan, og higugmaa ang imong isigkatao ingon sa imong kaugalingon. Ang batan-on mitubag, gituman ko kining tanan, unsa pa may kinahanglan kong buhaton. Og miingon si Hesus kaniya, kun buot kang mahingpit, lakaw og ibaligya ang tanan mong katigayunan og ihatag ang halin ngadto sa mga kabus og makabaton ka og mga bahandi didto sa langit. Unya balik nganhi og sunod kanako. Sa pagkadungog niini sa batan-on, milakaw siya nga masulubon kay dato man siya kaayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Usa sa paborito gyud kay nato nga mahuptan kani gyung ma-perfect. Perfect ba? Mo nang natay kanta nga perfect. Ano kanta ba to na? Nya mga estudyante ganahan gina inig-exam, perfect score. Ang mga ginikanan mohatag gid ang reward sa mga anak nga ma-perfect. Nya sige sa gyud ang uban og pa-beauty aron ingnon yung perfect or flawless. Ana. Sige, lingi ay imong tupad ingna kanang imong naong perfect na. Ingna kono. Kanang naong nimo perfect. Love, sige yung usabs naong perfect. Pero ang Ginoo sa diay, naasad siya'y laing paagi aron ta ma-perfect, which is very theological o philosophical o para nako mauni ang essential. Matud pa sa philosophy, a perfect being has no part. Basta perfect kay na siya, wala na siya ay parts. Muna ang Ginoo is only one. Ginoo ba? Kay perfect man siya, there is only one God. Wala na siya ay parts. Inka, na may 3 persons lagi pa there. Kanang 3 persons, mauna siya ang ilang actions, acts of God. But ang nature sa Ginoo usara gyud, mo nang usara siya ka substance, perfect, wa nay parts. Kay naaga na siya parts, imperfect. Mananglitan, kinsa may part ron sa imong kinabuhi? Napay part sa imong kinabuhi ron? Anak, asawa, bana, ginikanan, kwarta, balay, trabaho. Kung imo nang giisip nga parts na sa imong kinabuhi, then you will not become perfect. Nya unsa man say mahitabo aning perfect? Ang perfect, labi na gid tao or bisag butang, it is stable and constant. Permanente na siya. Di na siya mag-usab-usab. Kay perfect man. Tanawa, di ba? Ang color sa imong buhok, mag-usab-usab.
Ang badli sa imong kilay, mag-usab-usab. Hasta imong make-up, mag-usab-usab. Di ba? Imong pilok, usahay sinumpayan, usahay wa na ikasumpay. Imong kuko, sinumpayan, usahay wa na sa ikasumpay. Sa ato pa kay nag-usab-usab, mandili, perfect. Labi na ginangga bag-o, bag-og bana, bag-og asawa, karon mao niyang asawa, sunod na sang mga pila ka tuig, lain na say asawa, lain na say bana. Awa gyud ka kakitag perfect. Nya mingon ka, I am looking for a perfect person for my life. Na, ayaw na lang taan. Kung mangita pa kag part sa imong kinabuhi, then you are striving to become imperfect. Mao na nga si Kristo, giingnan to niyang batanon, tumana ang mga sugo. Iya manggituman, nakatuman siya sa 10 Commandments. Tuman niya, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pamakak, tahura imong mamagpapa, higugmaa ang Dios, labaw sa tanan. Mga inana ba? Si ako na nang gituman. Unsa pa may kuwang? Ngutana man siya kung sa'y kuwang. Ingon na yung Ginoo, ibaligya tong tanan mong katigayunan o ang halin ipanghatag ngadtos mga kabos. Pasabot, wala na'y mabilong niya. And that is now perfect life. Di ba? Saman, lingay mong tupad be. Ang di mo lingi, imperfect. Lingay mong tupad ing na gusto ka na. Ing na gusto ka mo sunod na. Oy, matod pa diri, milakaw ang tao. Paglakaw sa tao, purti niyang guula, masulubon kay siya. Kay dato man siya kaayo. Bisan diri sa Old Testament, sa unang pagbasa, tanawa ha, unang pagbasa, unsa may gi-instruct sa Ginoo ngadto ni Ezekiel, ingon siya, akong kuhaon nimo ang pinaka-importanting tao sa imong kinabuhi, pero ayaw pagsubo, ayaw paghilak, ayaw gani panghupaw og kusog. Ipakita nila nga normal ra gyud ka, magpurong, magsapatos, inana. Nya kinsa may namatay pagkaingon ugma. Asawa. Nya kamo karon mga bana, gusto mo iguli nimo sa inyo, patay na imo asawa. Ha? Kinsay gusto ta sa kamot. Nya ayaw gyud paghilak, ayaw pagsubo, ayaw pagbilar. Na kita gani dinhi mag-week yun, tag siyam kaadlaw, tag 7 kaadlaw, tag 14 kaadlaw, tag 20 kaadlaw. Sige yung misa kay alihan pag ng karsada o kanang tent kay aron lang yun pagpailang nga nagsubo mi karon, nagsubo. Ana, ang gusto des Ginoo ayaw pagsubo. Ayaw lang. Relax lang. Ana. Unya giingon dayon sa ni Ezekiel ang mga ingnan ni Ezekiel ang mga tao, mao ni mahitabo ninyo sa inyong pagsigig pakasala sa Ginoo, kuhaon sa Ginoo ang inyong mga anak pinaagig espada, mga matay mo pinaagig espada, pero ang hangyo sa Ginoo ayaw mo kaguol. Pasabot, detach from all things and persons. Total detachment. Amo nang gitudlo ni Kristo, ingon siya, kung buot mong musunod nako, isip inyong Ginoo. Ang sa may una niyang requirement, deny yourself. Ang imong kaugalingon biyae. Nya kikini nga tong self naa man ni mga extensions, anak, papa, asawa, bana, kwarta, mga extensions man sa tong self. Mga parts ba na kunuhay nakapa-perfect nato. Ako no, gusto jud ko stable akong family, na jud may house and lot, na may sakyanan, unya daghan may kwarta, kanang sufficient yun among financial capacity, stable na may. Hala, dili din na stable, makapalit mig TV nga dako, unya sakto may sa kana ganing mga mga gadgets. The more we acquire things, the more we love and value persons in our lives,
the more we become imperfect. Gi-English to na ako, pero di kayo to sakto tingali. Ako lang binisayon. Magkadaghan ang mga butang nga atong angkonon, magkadaghan ang mga tao nga atong angkonon sa atong kinabuhi, mag-anamtag ka, saman, mag-anamtag ka dili hingpit, mag-anamtag ka dipiktuso. Natanawa ng mga taong daghan kayog mga butang, daghan kayog giatiman. Kusmod kayo na silag naong, dipiktuso og naong. Di ba? Usay ko, hasol. Ma-stress na sila. Maratol na. Aka na lang ganing magsigig ihap sa kwarta, kay hangol kay kwarta, sige yung ihap, ikagabi, di matog, o dili ka mag-ihap. Kana, maratol na sila. Bisag 20 pesos mo, ano, hangin mo itong 20, oy. Wa ba ka to kuha, aning animal? Oy, ikaw, nisod makadres kwarto, imong ikuha, no? Oy, wa ko di mo kuha, ma, oy. Ikaw, kawatan, ikaw dako da. Ano lang nung katuwatan, kung ano, suto niya, mag-away na lang hinoon. Kabantay mo na. Imo yung gibalyo ang paglimpyo sa imong balay. Hala, limpyo, sige yung panglimpyo, pertigin mo kalimpiado. Amo, so, din mong anak, ikan ito sa gawas, dagang giglapok ang tiil, sak lakaw-lakaw dito, amalatosan yun. Ikaw, ging nanti kalipog ko, kung manghunaw dito, buang ako. Ano, maratol ka. Pero, og detach kay kastanan, kanang wajud kay giangkon, nga imo, ang tanan imo ra jong giingon iyanis Ginoo, maglapok-lapok imong anak dito, maingon din ka, salamat akong anak nakasaka pas taas. Na imo sang limpyuhan. No. Imong bana mga bit ka, kaya patingali. Okay na. Ora lagwa nimo. Di ba? Mamatay imong anak, kuhaan nag-usa ang 8. Anak. Mga anak na sa kaglain, kaluha niya na sa ilaing gasa, di ka maratol. Kaya total, di masag ka mahadlok mamatay. Di sa ka mahadlok na ay matao. Kana mga hadlokan kay mamatay, hadlok sana sila mudaghan ang ilang anak. Kana bang hadlok mamatay ba? Ay kabalakag mudaghan ang imong anak, mamatay raman na. Di ba? Daghan kay kag anak, niya nag-travel mo, kay muadto mo sa probinsya, nahug ang sakyanan sa pangpang, hurot na mo kausara. Di ba? Adi din na mahimo. Nangatog mo, porti pa nimong gako sa imong bana, nya, inyong anak, duha ka buok, maglinog, malusno inyong balay, datugan mo, patay na. Di ba? Simple, anak. Yung Ginoo kasayon ra ng patyon. Linugon lang na nakog kausa. Kining Pilipinas, tagaan lang niya ka ng dabiguan ko, no? Naman ko no dabiguan nga moabot nga intensity 10. Nya 1 minute to 2 minutes ang gidugayon sa siging ana. Kinsay mahibilin ka nato ana? Nga intensity 6 lang gani, unya 30 seconds, 40 namang daghanang patay, daghan namang kaitag nga lusno. Ang Japan maglinog, intensity 9, gipangbanlas man sila sa tsunami. Labaw nag-intensity 10, intensity 12. Unya moabot pag yung mga 1 minute, katong ilagan ni dito, 30, 40 seconds raga ito. Perti na daghanang patay. Tibo kalibutan, og molinog, bisag mga 1 minute lang, nya moabot intensity 10, hurot, gamay na lang mahibilin. Kausaras Ginoo Simple running atong kinabuhi. O magisiguro karon inig-uli ninyo sa inyo, usa ninyo, impas na. Pero ang atong attachment, maunay nagtudlo nato pagkaratol, masubo ta. So strive to be perfect in the eyes of God. Maningkamot ang mahingpit sa mata sa Ginoo. Kay kanira bang di natahingpit, makalimot kita sa Ginoo. Mo na diri sa atong tubag sa Salmo, gikalimtan nimo ang Dios nga nagpahimugso kanimo. Kana bang murag na lingaw na kay kas kwarta sa imong dungog, sa imong anak, sa imong
bana sa imong asawa, sa imong ginikanan, lingaw na kay kadiha sa pagsigig atiman, malimot ka nga ang Ginoo di ay mo'y source anang tanan. Murag ikaw na lang gyud mo'y atiman, ako sus, asa ka kong kwarta, hala na say sakit si mama, hala na say sakit si papa, hala ang akong kwarta gamay ra kayo, asa man kumangitag kwarta. Nalimot ka Ginoo may gabuot sa tanan. Malimot. Abisag ka mo mga ginikanan, daghan kay ninyo nakasinati ani. Kanang inyong mga anak ga inyong gipa-eskwela. Nya ini-graduate, makatrabaho na, nya lingaw kaysa siyang sweldo, lingaw na kaysa siyang mga bagong kinabuhi, nga na siya kaugalingong kwarta, malimot na ninyo. Di ba? Mahimo pa ginang daw kayo. Kusog na kayo na mo subay-subay o imong papaliton, bisag tulo lang ka kilong bugas, ako isik palitin ni, masa man na, mo reklamo. Nya, imo nang badlongon, musinghag na lang, masa man kaday, mura man kagwa kailang ako may imong ginikanan. Ana, musinghag. Nga naman, nalimot kinsay nagpahimugso nila. Nga ako bitaw, naman ko daghang scholars nga gi-suportahan, kadaghang scholars akong gisuportahan, sobra na magitingin na 400 akong napag-graduate college, sukad ko na ordain pagkapare, hangtod karon, karon na atay mga 20 kapin ka mga scholars. Sige jud kog hatag ana. Pero niining mga around 400 kabuok na akong natabangan, wa kaabot og napo ang magsigi pag-communicate nako. Wa kaabot og napo ang nagsigig buhat sa akong gitudlo nila. Nga ayaw mo pag premarital sex, ayaw mo anang puyo-puyo, ayaw mo anang mga materialism. Karon mga materialistic na kaayo. Hala na nagminyo anang mga foreigners, bisag nagpuyo-puyo basta naalay kwarta. Unya kaniadto, active kay sa simbahan, active kay sa Legion of Mary, active kayo sa choir. Karon na nagpuyo-puyo niya ng mga foreigners nga mga way relihiyon tungod lang kay naay kwarta. And they can justify themselves nga moingon, mao sa nay pagbuot sa Ginoo, nagtinarong man sad ko. Attachment to money, attachment to wealth, nga ang solusyon kunos kinabuhi na aragyos kwarta, nalimot nga ang Ginoo di ay maoy nagpahimugso nato, ang Ginoo di ay nagbuot, yano-yanoho na lang natog supak ang kabubutos Ginoo. Nilingay mong tupad ina. Si Father ba murag na suko. Na yung tupad na si Father murag naman na suko. Unsa ka ni siya? Aday bahay ka ng kuha lang ko ba? Kanang mura lang kong propeta. Ako lang nang gi-emphasize ba? Kay tanawa ha? Sige tagbaligyag slot. Jutay kayong halin. Tag 500 lagi ning atong SBF dag. Ang katong atong MMHD, nahuman naman to gahapon. Ato naman yung i-remit, ato lang gi-finalize ang paghusay ani. 6,000 rato ka slots, niabot og sugod atog May, June, July, August. O, tulo ka buwan. 6 million. Atong, kuha niya, dinis ato, mga 4.9. Ang dito sa ila, mga 1.1. Dito sa Kapilinya. Niabot og 3 months. Tag 1,000 per slot. Kining atong SBF dag 500 ra ni per slot. Karon pila pay atong palitonon. 25,387 pa ang atong available. 25,387 sa akong YouTube. Kining akong YouTube channel, pila nay subscriber ani? Kana bang murag taon-aon to nga ni follow kuno hay? Pila? 199,000. Unya kung mamalit nagtag 500 bisag katunga lang ana, mamalit anig tag sa kaslat, hurot na 25,000 ra guni, 199 guna 1,000 ang subscribers. Pero nganong wa man gid mahalin, ngano man attach kay tas kwarta. We use money according to our own standards. Nalimot nga kun anhin ni nato ihatag sa simbahan, anhin nato ipalit sa simbahan para sa kaayuhan sa simbahan, daghan pa ang grasya nga moabot. Kay ang tinuod nga source sa atong main source sa atong mga grasyang gipahimuslan mao ang Ginoo nga niya dinhi sa simbahan.
Nya kung imong ibalik ngadto sa Ginoo ang mga grasya nga imong nadawat alang sa kalambuan sa simbahan nga iyang gitukod o iyang gimahal hangtod karon nga gitawag niya iyang lawas, musamot ang Ginoo paghatag og grasya nganha nimo nganhin nato. Kana ra man untay technique. That is the only technique. Malipay kay ka, mo nang moingon ko why na malit og slat nato nga dili malipayon, bisan pagpadong na sila mamatay malipayon. Daghan namang nangamatay nga atong nagsigig palit inig slat na magani ko'y gimisahan. Father, wa gid ni marimit sa akong papa. Nako unsa man na? Siya nga iya ning ipalit og slat niya, giatake man siya, namatay, ako lang ning ipadayon og palit og slat gikan ni papa. Ang gihaya nakapalit pag slat ni ahinoy wa pahayaa di man mo palit. Hasta ang gihaya pader napay mo anhi dinhi pader si mama namatay wa ra ba gito kapalit og slat, pangandoy gid yang mo palit og slat mo nang ni ami mga anak kay magpalit mig slat in honor sa among mamang namatay. Pagkanindota ana nako kana buhata na, that is very good. Uy, akong kwarta, ipalit pa din ako, sige yung karatol. Ayaw sa diya pa din, sige, baligyan ng slatoy, daghan na kayo na imong mga na, palit yan slat, diya pa ko'y daghang buhatonon. Oy, sell everything you have and give it to the poor. Inka kisa may poor, ang simbahan. Inka, kadagko na inyong mga buildings, but the church remains poor. Kuwaan is tanang tao, malusno rani. Kay wa gini income ang simbahan without us nga mga membro sa simbahan. Very poor ang simbahan. Gasalig ra gid ni sa atong gugma para sa simbahan. Ana ha? Sige, last nga lingi be. Last nga lingi. Ingna kinahanglan gid eta mo palit pagyod. Ana, kinahanglan pagid eta mo palit. Nya karon na, now na. Ayaw pag-ingong unya. Basta na kay 500 karon, palit dayon. Ana ha? Sige, manindog na ta mga imperfect. Mga igsuon, ang atong mga pag-ampo ngadto sa Dios makapalipay kaniya o mahimong tuburan sa atong kaluwasan. Malipayon kitang muingon, Ginoo panalangini kami. Ginoo panalangini kami. Nga ang simbahan maglingkawas sa katawhan gikan sa materialismo o hedonismo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno dili mo sakripisyo sa ilang mga prinsipyo tungod lang sa gahom, sa kalampusan ug ambisyon, hinuon maanaad sila nga ilang ipatunhay ang tawhanong dignidad ug ang mga mithi sa ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga ang mga ginikanan o mga magtutudlo maghapgit sa mga kabatanunan sa pagpuyo alang sa mga butang nga mahingdongnadon gayud. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga ang mga Kristohanon nga adunahan sa mga kabtangan o mga talento makakaton sa pagpaambit niini ngadto sa mga labing nagkinahanglan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, o alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang nga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga ang atong mga minahal nga namatay diha sa pagtuo kang Kristo, mapuno sa mga bahandi sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo.
Ginoo, panalangini kami. Dios among amahan, ihatag kanamo ang kaisog o kalig-on sa pagsunod sa imong pagtulunan, kay amo kining gituboy pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, timaan sa mugumang sa gubaw santusan. Kining panog, kining inom, ginama sa kamot sa tao. Sa mo pangaliya, ihatag na kanamo ulangit ng amahan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata ang among sakripisyo o Ginoo nga maoy panagbayloay sa mga gasa, pinaagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong hinatag, makadawat unta kami sa gasa sa imong kaugalingon, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon og kadtong nabiktima sa mga gubat ug mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang kung mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Mag-ampo kita. O Dios, nga maluluyon pinaagi niining sakramento, gihiusa mo kami kang Kristo sa pagpaningkamot namo, pagpakahimo nga mas mahisama kaniya, itugot nga makaambit kami sa iyang himaya diha sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon is divine perfection, Diyos non nga kahingpitan. Mahitabo ra ni kon di na gyud ta mangangkon bisag usa niining kalibutana, kung dili ang konon ra gid nato ang Ginoo sa atong kinabuhi. Salamat sa nipaambit sa ilang mga grasya, pinaagis pagpamalit sa atong mga slots. Gahapon nahurot na ang MMHD or di atong Sabado. Unya karon ang atong nahibilin nga slot kaning SBF DAG. Jutay ra kaayo ni kung kitang tanan kamaog yun nga mo paambit ngadto sa Ginoo. Dili ta malimot sa Ginoo nga mao ang simbahan nga atong nga ania sa simbahan nga atong gialagaran. So ang atong halin iabot nag 34,613 ka slots.
na apay 25,387 slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nasa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, 178 na sad ka 16 slot challenge ang atong nadawat. Itong tagaag masipang pakpak ang namalit ni Ine. Salamat kayo. Ang Ginoo maanhaa ka ninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, namulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsi